Isa man ibay. Spaghetti ni lahi man lagi kulor. Nagburara na, sana. Ha? Suman, kaong ka? Siya ni carbonara? Oh. Mo din ni carbonara ni ay. Wala. Suman, kaong ka? Naday suman diya. Nara. Uy, lahi man pud nagklase lagi. Ano ni bagong suman karon? Pagod man dako mag-ayaw. Dako bitaw pero Goldilocks. Uy, naday suman nag Goldilocks di ay. Ah, Pandamay ni Goldilocks nga naa di. Matay high-tech na din ning kuan deron. Hmm. Tubig, inom ka? Tubig lahi man nga tubig imuha na. Nani man ang iba sa tubig karon, di wala naman ko. Pangalan niya kuan. Ay, okay kayo. Ano yung bagong tumbler? Uy, tumbler nga. Botilya man, tumbler din eh. Diya. Asa si Aisa? Nara ko sa likod. Mo din ni carbonara di ay. Di man siya may carbonara ba eh. Ano yan day? Carburador. Carbonara. Oh, carbonara di ay. Sorry. Mo din ni carbonara di ay. Naignoy lang ko ba? Oh, kami di ay. Oh, ako ra di ay. Dali, mga unta. Asa naman si Di mo tayo. idol na ko nga si Kuan di ay. Buknoy. Ganito. Si Luila ba nga kuan ito katong aginid palito. Patay na. Dali, mga unta ninyo. Pumatay. Oh! Oh, mag-check na daw sila rin. Yan, tubig daw to. Oh. Tubig daw to ni sa to. Ajinomoto. Pumata. Humba, kaong ka humba. Magkano humba. Pastil ning Tagpo ka humba na. humba kita nimo humba. Sa manalahi man ko na imong maniho diha. Oh, nindot kayo ang langgam o mo lupad ba? Anad kayo. Oh.